Okay. Na isa ka video nga atong nakit anapod usa ka random gihapon nga video atong nakit ang gihapon sa atong YouTube bali nga wall bali usapod ni siya nga nagkanta sa kanta ni Jimmy Bundok nga Let Me Be The One. Atong tanawon ni kung nindot ba yung pagkakanta pero wa ko kailaan ni kung kinsa ni nga mangantahay bali kay murag nagiinom raman ni sila sunod gi-video bali nila nagiinom sila murag naman na magkiter ko nagkitering bali basin birthday ni siya o kasal ba ka so nagkantahan pagkahuman bali o atong tanawon kung unsa ang iyang version bali o sa iya pong pagkanta bali kung nindot ba yun makapareha ba siya kang Jimmy Bundok nga nakanta ni okay sa original. Sige di na ta magdugay pero sa mga bag-o diha nga nasaag sa atong channel karon nya wa pagkakaila kung sa atong unsa ni nga channel ako si Injans TV nag-upload ta og tulong ato sa 5 ka video kada semana o mosobra pa ana kung ikaw magaling ganahan kay yung aning mga reaction video wa pa ka naka-subscribe na i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload i-like na lang pod para i-rekomenda sa mga taong wa pa kita ni okay sige di na ta magdugay magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Report sa kay Di ba na? Jessica to, tulpo. Jessica so. So. Basta tulpo na magwa. Jessica so lang. Grabe namin ting mudak. Kaya mo rin kasubo. Ako nakakanta, pero yung kasubo na. Lame. Bisaya po siguro ni kay Bisaya ang inistoryahan. Grabe, kasaba. Gana po. Dugang pakalam ba? Alam. Wow, so tayo digtingog ko. Somebody told me you were happy, but it doesn't show. Alam mo? Somebody told me that it was me. Kuha ko rin mo original. No. So you're walking out the door. Nobody told me you've been crying. Mama na bulagan. Nobody told me you've been dying. Hindi mo na mabulagang eh. Ang iya. Grabe po kayo mga tingog sa nagkamera. Iya asawa ko ka dyan. Kapag ka. Wow, pusap. Ako sa iyo na ako rin. Asa, ang yung tingog bali kanang gamay pang ano yung pwede po pang R&B po nga tingog ni yung kuan. Okay, ang kanta good po na ni grabe kanindot magud kayo kanang na yung palsito gali. Iya po na gamay ba? Nindot kay paminawon. Napoy vibrato sa tingog timbre bali. Ano ko may sana na katangin. Lang ko na ko. To make excuses, we don't need to fight. Set up where someone wins and someone loses. We just have to say our love is true, but it's now become alive. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Napoy mga kulot-kulot po ba? Oh, Goodbye. kalang. Yung cameraman ay yung kauban na niya. Nobody told me that you only needed time to love. Somebody told me that you want to come back when our love is real again. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. You don't need to
setup where someone wins and someone loses. Kan ba atong sa iyang pagkanta balik karon makaanak ko nga di gid ingog ka ng iyang gisundog bali ang original balik ang kuan kan Jimmy kuan ba na? Jimmy Bundok ba na ang nakanta ni. Oo, dili gid ingog nasundog bali niya kay grabe ka tagning gid tingog si kuan tagning pud tingog si Jimmy gid sunod. Ang iya pod napiyang kagaling version bali o gamitan pa mga kulot-kulot gali sa iyang pagkanta gali karon. Makaanak ko ba nga nakaanak ko nga sa iyang pagkanta karon naani sila sa asa man ni mo nay kitering baliw na nagiinom po dayon mo basin kasal ni siya o birthday ba ka nga ikuan nga nagkanta siya diha na bidyokihan bali nagbidyoki bali sila pag human kintahi sa kuan padayon ta kay ato pa yung kuan unsa gini yung tingog gid pod. apil ang cameraman no. So I tell you I love you one last time. And goodbye, turn around and walk away. You don't have to live like this. Oh no. Nama apil lagi. Oh no, no. We can work together through this test, and we can work through it apart. I just need to get this off my chest that you were always on my heart. Let me be the one. Napusi ikaw galingon po nga kuan style po. Kalangot kaya na kumiraman. Nagiinom mo po lagi. Sakto-sakto na po rin tama ba? Di ba? Bato ka pa, men. Pas. Grabe yung kulot-kulot sa iyang tingog. Style na yan. Okay po. Okay. Alright. Okay. Nawa. Human na po na. Grabe po rin yung video po na ito. Grabe may kabana kayo sa cameraman hinoon. Kusog pa man yung tingo ang cameraman kaysa kuan sa nagkanta hinoon. Pero ato kayo po madungog yapon ang sa nagkanta yun. Sa karon kini nga pagkanta niya nindot po kayo sig tingog yun. Kay na siyang maayo siya mo palsito. Naitimbre siya yung tingog. Din ang style bali niya grabe kulot-kulot. Kulot-kulot ba? Nagaling yung tingog niya. Grabe kuan so ato pong makuan po sa original bali ani tagning magitingog siya di. Naisip pagka kuan pero di gining kuan, di gining pareha gid kay sa original bali. Kay ay kaugalingon po to. Napo iya kaugalingon bali po nga version lagi ani sa pagkanta gali. Ay kini nanggiinom naman po ni sila amboton sa ni siya birthday ba ni siya o human sa kasal kay na may murag nagkiter god o na sila sa lamisa nanggiinom murag sakto-sakto na po siguro ning inom nila kay mismo ang cameraman grabe nakabana ayo di ba nindot pa yung pagkakanta po nindot kayong pagkakanta. Makaana po kung taga-diin ni siya i-comment kaya po ninyo kung taga-diin ni siya then kasi pangalan ikuan lang ninyo so Bisaya manggod Bisaya po naging inistoryahan bali i-comment ninyo sa mga bago nga sa mga bago nga nakasaag sa atong channel karon niya nakakita ka sa atong video kung giganahan ka subscribe na ihit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang bod para i-komenta ng YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni.
Okay? Sige. Palihog na lang po pag-follow sa akong Facebook. Mao ni. Kay ang ubang nga video nga diri sa YouTube ato pong i-upload dito sa atong Facebook bali. Sige. Sige, di na ta magdugay. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.